Apolan Quarry Corporation subling gibarugan nga dili ang quarry operation ang hinungdan sa nahitabong landslide sa Tinaanaga niadtong Setyembre 20. Samtang kanhi Naga City Mayor Val Chong nakikinabi sa mga bakwit. Siloan Merondina sa report. Sa official statement nga gipada sa Apolan and Quarry Corporation, pinaagi sa ilang representante nga si Chito Maniago, gitataw niini nga girespeto nila ang katungod sa mga biktima sa nahitabong landslide nga buot makakabot og hustisya. Apan gihulagway nila nga dili maayo usab nga may mga personalities nga nagpaluyo sa pagpasaka og kaso, bisan pa man sa findings sa DNR technical experts nga ang nahitabong landslide usa ka natural phenomenon og dili ang quarry operation sa Apo ang hinungdan. Gihimugatan usab sa Apolan and Quarry Corporation nga mi-comply sila sa mga lagda sa balaod ug misubay sa mga safety standards. Gibutyag ni Maniago nga naghimo sila karon og mga legal nga pamaagi aron sa pagtubag sa gisangat nga reklamo. Misaad usab ang naasoy kompanya nga padayon silang moabag sa lokal nga kagamhanan sa Naga aron subling mabalik sa normal ang kinabuhi sa mga apektadong mulupyo. Samtang si kanhi Naga City Mayor Val Chong miduaw sa mga evacuees nga gipahimutang sa ECAC. Gihimakak sa kanhi mayor nga nangasaba siya sa mga evacuees nga mipirma sa gisangat nga reklamo. Ang giatiman nato ang kanang tiilan sa landslide. Amo nakasabot na tingin mo ana, amo na giatiman kaniro. Luan Merondina, Balitang Masda.